Nag-ingon ta diri sa atong tubag sa Salmo nga sa to, tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Gilingya imong tupad na ganahan ka mo sunod sa balaod sa Ginoo. Ug unsa may balaod sa Ginoo ang nag-una ug maogi makapalangit, ingon siya, ihatag ang tanan nimong katigayunan ngadtos mga kabos. Saman sunod mo ana, kay kita ra ba atong style siging pangayo munang tawgo na lang tag anak sa kanunay pangayo. Ang atong ampo pangayo lang gyapon, ang atong tumong mangayo mo nagduna gani manghatag, maglinya dayon ta, punsisok yun kung naay manghatag. Labi na sa panahon ani mga eleksyon, naay daghang manghatag, hala pangita yun anang kusog muhatag niya ang butaran kanang dagkog hinatagan. Kay murabag na ungo na taana ba nga kung doon ako'y madawat, maayo na. Pero ingnon gani kong panghatag, di na maayo. No, na kani magsipangayo na to dire na magbalik-balik. Ako nang ingnon, gusto mong muhunong na mo aning inyong pagsigig pangayo, panghatag mo. Ibutang na sa inyong hunahuna nga manghatag. Hoy, wag mi kwarta pa diroy, wa mi trabaho na ko, di lagi na mo i-question. Panghatag yun. Ilingay mong tupad. Na sugod na tag panghatag ha. Gipangita mong tao nga manggihatagon nga nagkalisod-lisod. Kana bang tao nga bisag pobre siya manghatag yun, bisag hapit way gikaon manghatag yun. Tanawa, di ba? Di gid na magkalisod-lisod partig pagkaon. Wa pa ko'y nailhan nga tao nga manggihatagon nga nagsigig pangutkot sa kay galisod sa pagkaon. Ug mao na nahitabo dinhi sa atong ebanghelyo, si Jesus ang iyang gugma mao ang pagpanghatag. Ang iyang mga apostoles kay under formation pa man, ang ilang gisulti ni Jesus, papahawaan ning mga tawhana, papuli ani kay kuan kayo, awaaw ning dapita. Ingon si Jesus, dili kamoy mo pakaon nila. Di ba? Ayaw na nagpalakta, kamoy pakaon siya. 5 raman ni kapan og 2 ka isda ang among da. Tanawa ha, nabalaka sila kay jutay raman ilang pagkaon, sakto kuwang pamanggay 12 ka apostoles. Pero sa may gingon Jesus, dadangari, pasabot ihatag ng tanan nga rinako. Nga sa diha na sa kamot ni Jesus, ang unang gibuhat ni Jesus unsa man, niyahat sa langit, pasabot nagampo og nagpasalamat sa Dios. Pasabot si Jesus, wa mo ingon, Lord, kajutay ani. Wa, ang iyang giingon, salamat. Di ba? Kamo og ang inyong gastuhanan sa inyong anak 10,000 nya inyong kwarta 100 pesos, magpasalamat mo dili? Ha? Or magsiking, asa ka kung ipunuan ni, asa ka kung 9,900, kinsa ka saroy akong duolon. Hinana ba? Di jud ta kapasalamat. Kita bitaw dinhi atong bayron non diha sa atong contractors, mga 20 million pa siguro na. Nga ang atong kwarta wa kaabot 1 million. Kaya ang halin sa atong slot porting hinaya, di jud ko mag-uol, moingon ako, salamat Ginoo. Yan, nada yung mo text na ako, Pader, pwede na may mukobra. Ako, di na ni maayo, Lord. Amo, salig na ko sa Ginoo, sa sunod mahitabo. Naaman sa mahitabo. Di lang yun magparatol. Pero ang nagisunahon na manghatag yun. Di sa tapatakag hatag nga kanang wa na prudence ba. Pero ang atog yung kuan, ang atog yung
program sa atong utok manghatag. Muna diri sa atong unang pagbasa, gisangunan og yugo si Jeremias, iyang gibutang nga giyogo ang iyang liog, pagpakita ngadto sa katawhan nga mahimo gitang ulipon sa Babylonia. Nya dunay usa ka propeta nga mini kadtos Ananias, iyang gipakita kunuhay nga luwason sila sa maong yugo. Pero giingnas Ginoo, iyang gibali-bali ang yugo nga kahoy, ilisan ko nagyugo nga putaw. Dunay panahon nga ang Ginoo mutugot gyud nga kita maulipon. Matod pa diri sa unang pagbasa, miingon kuno ang Ginoo, wala ko sugua. Aon sa to? Unya miingon ako kang Ananias, ningon dire ang Dios sa Israel nag-ingon nga iyang sangunan og yugong puthaw kining tanang nasod, og sila mag-alagad kang Nabucodonosor hari sa Babylonia. Nag-ingon pagani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Pasabot kini manggong pagpanghatag, usahay makaingon ta nga muratag ulipon, muratag ikuhaan sa tanan. Ang Ginoo usahay o digid usahay gusto nga mosugot ang mahimong ulipon. Gani niingon pagani siya, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang ulipon sa tanan. Gilaing lingi sa imong tupad, ing na musugot kang himuon akong ulipon, ing na kono, ing na musugot ka himuon ti kang ulipon. Kana bang patrabahoon ka way suhol-suhol, kana bang latiguhon ka basta musupak, pero dili ka tagaag pabor kay ulipon man. Og kung mauna nay atong hunahuna nga nakaprogram na tadiha, mao nay sikreto sa paglambo sa atong kinabuhi. Kay sa panahon nga kita magpaulipon sa pag-alagad o paghatag ngadto sa atong isigkatao, ang Ginoo iyang i-multiply, pilu-piluon niya ang atong mga grasya nga gihatag ngadto sa atong isigkatao. Basta bunga sa gugma ang atong paghatag. Hatag gitanan ba niya, bungas gugma, pilu-piluon gyud nas Ginoo. Mao na ang 5 kapaan na himong nakapakaon sa 5,000 ka tawo, giihap ang mga laki ra, way labot ang babae ug bata. Sa ato pa times 2 pa to siya. So mahimo pa to tingay 10,000 or sobra pa. So times 3 ba kaha? Nabusog ang tanan. Naapagay sobra nga 12 ka bukag. Imagine na giun sa pag-multiply sa Ginoo ang 5 kapaan. Maorasan na ang atong kwarta, ang atong health, ang atong mind, ang atong intellectual capacity kay mga gasa manis Ginoo. Kaning tanan natong gasa, good health, time, talent, treasures, tanan, kung ato ning i-share, i-multiply nas Ginoo. Imbis unta patyuno nakakarong adlaw, tungod kay nihatag bang kag time para sa imong isigkatao, i-multiply na siya og daghan. Amon ang dugay-dugay jud kang mamatay. Nya imbis unta to nga dugay pa kang mamatay, nya sige man kag tabang sa imong isigkatao, basig mamatay na kakaron. Nganuan haron adto nakaslangit, eternal happiness. Kaya naghatag man ka og happiness sa imong isigkatao. Mo bitaw ning wa jud koy nailhan nga namalit og slots nato dinhi. Kani bang nipalit ani atong slot?
SBF dag 500 pesos, nya kaning atong MMHD 1,000 pesos. Ang namalit ani wa jud koy nailhan nga nag-ingon, "Father, sukad ko ni palit, nag-anam gyud kawagtang akong kwarta, nag-anam og kalisod ang akong kinabuhi." Ambot og naa ba ka kadto tingaling ni palit nga way klaro ba, way gugma. Pero ang tanan ni palit nga naay gugma, moingon gyud, "Father, grabe gyud ang gibaos sa Ginoo. Sobra gyud kaayo sa akong gikinahanglan." Mudaghan gid siya ba? Dili ni siya nato pagpatuo-tuo, pero mao man gud ni ang styles Ginoo. Pero kung mamhunan sa ka, ingon ka, palit ko slot kay mudaghan di ay ni, muot-ot sa na siya kay bati man kag intensyon, dili man na pagpanghatag imo, negosyo naman ang imo. Ang hatag pasabot, do not expect anything in return. Manghatag gani ka, ayaw na paghunahuna nga naa pa kay imo. Mabta na akong ginagmay nga mga kasinatian nga sa una nga kargador pa ko dito sa bukid, nag-eskwela pero mangarga, makyaw ng gunahon, mamotos og mangga, pilar magi-income. Pero pag second year college nako, nagsugod na kong organize og grupo para sa mualagad sa among lugar hangtod nga 1984 to siya, among KYO, Kahugan Youth Organization, pulos may mga pobre, naggrupo nya nahimo pag ito siyang choir, alagad Miss Guadalupe, way mga kwarta, kaon lami adtong isodas planggana, mautoy unang budol, ang tanang klasis bugas among dadon, lungagon na mo, tanang klasis utanon, lungagon, ibubo na mo atong planggana na kong labhanan, katong blow, magdungan militog kaon kaming mga 20, hapit mo 20 kabuok mga choir. Budol ba? Nya maglakaw rami anang 6 kilometers, balik na sad 12 kilometers aron mo serve sa simbahan. Nya ako mo eskwela. Usahay maglakaw sad daw, di lang usahay kadaghanan maglakaw sad ko kay wa nay pamliti. Pero sige gyud kog hatag, hatag. Wa gyud mahurot ang akong kwarta. Kami wagid may mahurot di kwarta, nakahimo mig mga activities, nakatabang mi sa among palibot, sa among piso-piso nga contribution kada buwan, at least 1 piso kada buwan among contribution. Nakapa-ospital pa gani mi sa pipila ka mga masakiton, na pag ganito'y nasunugan namong kauban, hurot gyud tanan, kami mo'y unang nakapamalit og plato, kaldero, mga gamit sa kusina, gikan atong among piso-piso. Nya unsa may nahitabo, graduate ko college, commerce, accounting, honor pa ko, nakatrabaho na ko og bangko. O di dako-dako na ang income, di na ko mangarga, di na ko musaka ng mangga. Nagsige na lang kog lingkod anang nindot kayong lingkuranan. Nya sige gyapon kog hatag, sige hatag, na paralyze akong papa, paralyze akong maguwang, guba pa among balay sa bagyong roping, sige lang yapong kog hatag, bisag porting lisura, wa gyoy honong hatag, hurot-hurot gyud, zero gyud, negative, pero naa gyoy mo abot. Unsa may gibuhat sa Ginoo, nahurot dito akong kwarta, wa oy, nahimo kong pare. No, tanawa, unsa naron ay akong nahitabo. Hindi man mo mutuo. Gimultiply lagi. Gimultiply ba? Gikan sa hatag piso-piso, nahimong 100, nahimong 1,000, karon mo milyon na ang ipanghatag. Kani siya mao ni styles Ginoo. Ug naata ng gugmas pagpanghatag, masulbad atong problema, masulbad sad ang problema sa katilingban. Sama karon problema ta ning atong bayranas kumbinto kay ang atong mga contractors wa pa mahuman natog bayad. Pero manghatag lang mo, mamalit mo og slot, ginagmay raman gina, mura raman ginag 5 ka isda, 500 pesos, 1,000, aw 2 ka isda, 5 ka pan, og mopalit mo ana. Basta lagi, basta kinasing-kasing lang ba, ayaw na paghunahunag something
in return kung dili kalipay sa pagpaambit naagi mo abot nga dagko kayong mga grasya kay mao gid na styles Ginoo. Unang congratulations sa namalit niya kamong wa gyud palit-palit pamalit na mo aron nga makasinati mo og multiplication. Pero mao lagi na kondisyon, ayaw gyud pangandoy og baos. Ang ato motuo ta nga ang Ginoo di gyud ta niya biyaan, basta motuman tas iyang sugo ihatag ang tanan ngadtos mga kabus sa nanginahanglan. Nindog ta.